Hi, hello. Kumusta ka mo? Ano yan sa miyong alagad sa kanginan sa Phone Morales and then akong partner sa diri si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan? Pamati karon tibo ka Bisayan ug Mindanao. Kung ako ang pasultihon, asap kita always say a prayer mga kaigsunan mo. Importante nga itong panalangin pagampo nga tos tulabaw makakagahom. Lord, thank you kay Lord. Si mong gihata ka na mong grasya. Matag adlaw. Thank you kayo. Okay. Bueno, ang sulatan po karon itong hatagan o pagdagan o pinadakinis usa ka lalaki nga nagpatago lang siya nga badong. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan, ang atong sender si Badong. Kini pagkaluuran sa tao usahay, o resulta gyud sa dili maayo. Labi naggamay kayong hinungdan, maluo dayon, hangtod nga mudako na hinuon ang problema. Kini akong anak, gawas nga luuran, pilian pagyug kaayo. Hangtod nga may resulta na hinuos pinilian. Pero aron inyo yung masabtan ang tanan, no? Inyo ko ani pagsugod ang tanan. One more chance. Mutok! Bida tayo. Dirira ko tayo. Dara ko skilin. Por bida, wag yung pagdubad kang mukha ng tapadool kami. Imutingog tayo, maulog yapon. Bida, gamay, tayo glubad, imutingog. Hello, buha. Ikaw mo giway paglubad. Way pag-usab. Kaya hangtod karon ulitaw ka lang yapon. Ay. Na edad ni mo ay. Hapit mula pa sa kalendaryo. Basig imo pa ng paabuton nga mula pa sa numeros bingo card. Grabe, sa mga eh. Samot mo sa tagdi ka uyab ng style. Mao gani, unsa pa may gipaabot nimo? Panguyab na ron makaminyo na ka. Gusto na ko makakita sa akong apo. Hangtod karon wa joy kay gidadining babae aron ipailan nimo na ko nga imong uyab. Day, paminar. Magminyo ko. Kunya nagminyo na ko, makanak ko sa akong asawa ug kami duha makanak siya. So, nanakaya po. So, ang buti pa sabot, kung nanakaya po, tiguang nakana, kaya naman kaya po. Hilom! Sugot kang ang tiguang. Hilom, mutok! Mulusot ka yun, ha? Ina lang yun nga, sobra ka kayo kapilian. Ay, sus. Madugay doon ako ng imong kapilian. At tuto ka pa ingos pinilian. Ha? Sa akong taon ka tayo, bakalaka yung taon na natin, yung balaka mga kanan. Niguro lang ko nga, ako mapilian. Kanang perfect nga wife, housewife. Perfect housewife mo mata. Tayo mo lang, inindot kayo. Tayo, inindot ka ng pangasawon ka ng mga perfect housewife. The best yun kayo na. Maayo, miyot. Oh. Miyot. Okay, Sarah? Kinsang ron ay, pabida. Murag, nagsangpit, mas balaanon ko nga. Ay, lumbra eh. Muto ko, niya, gimiyo. Wala ka magkailaro tingo ka? Ha? Yun na. Waka kaila? Basta moingon siya agbiyot, wag ko kaila. Pero moingon siya mutok, kaila ko na. Yun na. Murag kilig akong kasing-kasing nakadungog ko sa maong tingog da. Si Saling bitaw ron. Ang tendera sa may karinderiya ba ni Makoy? Oh, saling biro, oh my goodness. Ato dito. Ano yung lagi ka? Bakay duty ron sa tindahang ni Makoy? Duty man. Ano yung lagi ka? Daghan ba ikag ka-chat, ha? Bida sa mo. Sabaro kang ni Makoy, uli ka ba ito rito? Nanangid man ko niya. Dawata ni o. Daghan na ka-chat. Daghan bitaw ka ayo. Wala. Ha? Ang imo ng paborito nga sudan, gihatdan ta ka kay mahurot niya na dito. Gusto na ba kayong halin, ana? Sorry, sudada. Ang imo ng paborito lagi, halang-halang. Bida, nga nung nagkuha pa man kaani, nga man naman taong pangaon taon. Pamahaw man to, para paniod to man ni. Mayong sige na kayo, pagbuminaw mabalik sa ako natin Lex sa karinderya. Pinoy. Unsa mo kayo, yung bubalik yatod, may mo palit kung nagtugod. Ay, gusto ko lagi kayong halin, anak lagi. Mahot na niya ka. Sige ha, kayo mabalik sa kong ato. Saruya niya kung ato mo to ka. Tay. Unsa ni mo to? Sudaan na, tay. Uy, unig hato ni Saling, ha? Oo, tay. Pagkaswerte ha, kung na mong hinampaka ka, hinatdan mo kang sudaan. Pero bida, huwag mo ko nga, ana, huwag ko magsuguan nga patol. Mao gani, nga swerte kaayo ka, kay pinangga kaayo ka. Ay, ganahan rumingin na ana, tayo, sobra sana. O sa'yo sobra. As kang hanggawa gini mo, eh. Kanindot na lang, gipakitaan kang kinaiyang ingon anak ni Saling. Bida, hindot ko down. So, hindot na be. Lasa ni noon ko, ano, ui kayo? O sa'yo, eh. As kang ugok ka gini mo matuko. Eh. Ang uban, anak,
Wa na, gipakaslan na ng babayahan na kay tagsaon ra kayo ng mga babae nga maguna-una tao ni mo mahitungod si mong kaon. Tagsara, oy. Concern. Concern, ha? Anong hatan mo ko niya rin? Unsa mo ko, di ko kahimog kuhaan na dito silang tinahan? Palit ko dito? Basta ko ganahan yung nana tayo, ikay kaon na na. Unya, dili ka mo kaon na di? Ahot na na. Matay kasabot bakos kinaiya sa kong anak. Nahipon ni siya. Siya pa'y atimanon, siya pa'y galmon, dili nun sa ganahan. Hanggang utok ng tawhan. Unya to. Oh, day? Ni Aka, uy, naghila ka, day? Once na tanaw ni mo na ako no'y nagkatawa. Dili ba? Ngano naghila ka man? Si Mutok no'y. Ngano mas butok? Ha? Nausa mga kong anak? Gibahak na tawana. Sige, bahak. Makiguwag na ko no siya na ako. Usa? My goodness. Naluoy ang taon ko ni Saling, oy. Buotan ba yung taning babayana? Pero ang buot ning akong anak. Nalain magtimplada sa mga babae. Asa hinuuntong maayo kayong mugam niya, mayong mupangga niya, dili nun sa ganahan. Mas kaya pagkagutok. Unya to. Stoy, Mutok. Shh. Hey. Mag-istorya rin ko na. Haring. Mag-istorya ta. Ano naman, tay? Sa istoryahan na to? Ha? Istorya na bitaw to? Sa din eh? Oo, di ay no. Sa istoryahan na to, be? Unsa ning hitabo, ha? Imo mo ko nung gibuwagan si Saling. Kisa isulti ni mo na, tay? Si Saling. Nga nung gibuwagan man nimo nga kabuutan na ng babayhana, manggihuna-hunaon, mapinanggaon. Ha? Usa may problema na, unsay imong problema niya nga imo mo siyang gibuwagan. Be, unaw na ako na, be. Nga nung buwagan mo na ko siya nga, di pa man may uyab, ha? Wa pa kong uyab niya, tay. Siya man gunoon ng uyab ni. Uy, ikaw ba? Ay pabadlong, uy. Nagtuo ko nga kay gwapo kayo no yan uhulan ni mo mga babae. Nagsalay ka nga dali ka makakita og laing babae. Uy, Mutok. Hapit ka may mula pa sa kalendaryo, do. Basig nagtuo ka nga ang tao kung magkatiguang magkagwapo. Uhuli ko na, tay. Unsa? Oh, may gwapo na ang tako. Kanahan, magnaon ni Uy, mo. kahanggaw yan naon ni mo. Ano? Ato saling ka. Pasabta to, istoryahe. Need to know, tay. No need. Usay no need. No need na, tay. Wataon ko mong uyab na niya, oy. Siya rin gunaon na nga uyab na, be. Di siyang babae nga akong ipangita nga perfect housewife. Usay nga? Magkakidot god. Gisayangan ko itong saling. Kaya para na ako, maayog unta akong katupay maasawa sa akong anak. Pero kining kanahan kong anak. Mayong pagbuminaw sa Lex Plada sa Pinoy. utong kani. Wag doon ko kasabot. Unya to. Pre, tinuod na nagbuwag na imong anak ko. Iyang uyab nga silbidoras kalenderya ni Makoy, pre. Ay, ambot, aneng tawhana. Di ba kuno sila uyab? Hanggaw yun. Pirmi siyang gihatdan o sudan. Huwag yun yung una-una nga mabuhi siya na ng babihana. Libre na kong sudan. Hanggaw yung anak ka? Bantog ra, pre. Nakita to na kong imunak nga lain na sa ikoyo, pre. Huh? Mo ba? Sa ito pa nakakita igday-dayo ni siya uglain? Mingon-ingon ka na lang, pre. Kay lain na may kasikit-sikitan, pre. Oh, hakong bota. Kas kay mga babae na. Say kas, pre. Pilian kayong babae. Akong ako na sang kitambagan, ikit patuo. Ako'y gisayangan atong salingoy. Ngiga ko na yan ang bata. Saan, wapo ba sa guragot? Ambot, anang bata. Og di naman liwat. Nga dili man tako ingon ni anak. Ay, basig sa salingan na liwat, pre. Buot mong ipasabot, pre, nga anak ng bataas among salingan. Ay, dili, ay. Laruha na, pre, ha? Na. Tagay. Uy! Smith! Nagabihan man ka? Yura, insa na imong kauban? Tay. Ako ngayon, si... Si atay?
Doon na tatay. Doon na tatay. Oh. Huh? Doon na tatay. Oh. Day, akong tatay. Tatay Badong. Ay, may gabi inoy iko. Di. Tatay. Badong, di iko. May gabi inoy Badong. Ay, mayong gabi isab. Dali-dali suod mo. Dayon mo rin. Mutoks, talira. Talira ko. Usa man kita ni mong pabayahan na din sa ato. Gabi ipagtugda ko. Usay buti pasabot ani ha. Ano di tay? Usa man mauna ni. Si mauna ni, ha? Oo, mauna ako nga saon. Usa. Puyo mi tay, ha? Anil sa puyo din sa to. Usa ito. Puyo na mi, tinuod na. Magpuyo mo. Usa may ikapakaon ana ha. Usay mo ibuhi ana. Nari kay trabaho. Ang kita. Ihahatis liluan. O nagdi ka kita trabaho, ako na sa'yo magbuhay ninyo? Temporary lang sa tay. Usa? Inahak. Naapak kay pinaka-temporary. Tay. Iuli na dito sila, iuli na. Tay, bida siya noon, ngita kagapo niya karon bida. Sabot yung puyo mi din sa ato, ha? Di ay. Adi siya puyo. Mao di ay, sa ato pa, kamurad ay nagsabot-sabot. Wapil ka sabot ay? Hilom! Nakalitan ko sa gibuhat sa kong anak nga nagdaog babae dito sa bahay. Unya to. Dong, okay na si tatay ni mo, Dong, nga ani ko mapuyo sa inyo. Ay, okay lagi na day, bida. Di nakabaliban ako. Bugtong kong anak, nag-inusara ko. Gawas pa, dugay na ngandoy makapo ko. Ay, siya dili ako makana ko. Yan apo. Mao pa, pero mura lagi, gwa malipay si tatay ni mo. Pero tawa, nagsulti mo ka na. Murag pirmi man kung nagkusmud ang naong ni tatay ni mo. Ay, normal na niya. Probida. Maugi na yung naong, pero may namugot. Wam nakagwaas ka may pagod. Unsa? Pre. Nagpuyo na din sila kay mong anak ko kanang iyang uya, pre. O taon, pre. Buto sa nakos kalibutan nga ako may gisilutag ingon ani. Ano man day, pre? Napunaan namang akong buhi unon sa amo. Kay wa man tayo trabaho ang akong anak. Unyang babae sad, wa say trabaho. Askang paita. Don, motor! Maligo ko, Don! Balikin sa ko dito napkin, B, kanang with wings, Don, ha? Sugod na. Tubag sa dayon ng ugok kong anak ron. Yes, day. Palit ko. Wa na. Ay, pagkakido. Awara katong saling, wag yun mahitabo nga nanugo niya. Masya pa'y nanugo adto. Pero kana, day, yano lang sa sugo. Budool ko dito, direbe. Agwanta, pre. Imo mo ng anak, pre. Ay, mutok. Unsa man? Tay. Ha? Unsa naman? Kasi naman, ha? Ba, tagay ito palit napkin niya tayo. Dugo ko. Usa? Mabankrupt ang kalaki ni mo mutuka ka? Kaya natin isa doon ng trabaho. Mayong Kanusa pagbuminaw ka sa man Lex kitang trabaho Pino mutok. Vlog. Kung yan nagwa na mo dawat ni mo kitiguan ka na? Datay, dagan na storya. Ay, saba, good. Bida, tagay na tadi. Si Donata. Ay, pagkakidor ba yan? Pre! Wa na'y pugong ang mga babae nga mangayo og unsay iyang kinahanglanon. Wa maguna-una nga wa pa'y trabaho ang iyang banabana. Hangtod nga may abot ang panahon. Nimal ka ba yan na kay Igat ka? Balik ka sa inyo! Salbahis ka! Wa ko magkinanglan ni mo, Poli! Unsa ron? Poli! Skarati ka ron, ha? Poli ah! Pasalua lang ko, Don. Sa luay! Kita na! Nag-away na. Mauna ni. Kinahanglan mo unter na ko ani. Aron matapos na ning ako mga pag-antos. Di bahay mo! Sa luay! Ngano? Ngano mo magkasinabot, ha? O kundi na mo magkasinabot pagbuwag mo! Tay Badong. Ayaw pagtatay na ko. Kay dili pa ko ni mo ugangan. Kay wa pa mo magkasal. Noy Badong. Nayason ko si mga anak, Noy. Mao ba? Oy, kahanggaw kong bata. Kanganong karon pa mga palayason. Kani adto raong tato. Masagot ka, Noy? Why not?
Mauna na. Uplok kay kag utok. Na itarong itaw yung kag hiwi. Nan karon, o sa naman resulta ni mo tok, ha? Uplok yung kang dako. Tay! Pweh! Uy, ayaw bayana. Pular kistanan. Sige, lapasik si tindahan. Igat kayo! O kay uplok ka man. Na isaling at tarong kaayo. At tudyo ka itong babayhana nga na'y make-up ato. Murag yung kihaya. Sus! Pre, manong, pre. Asa mo to, pre? Asa mo to, pre? Ang imong anak, pre, asa? Dara ko na eh. Wala kakailan ako. Ikaw din dong. Abi na ko pustin eh. What? Sa matawag ka eh. Bungot sa ito. Yun sa man ha? Sa problema na eh. Nga naman, pre. O sa may problema, pre. Mga pre, ato amang dito mangot ko police station kay gidiaw na ako itong pag-umangkon ako nadakpan. Unya nakita ko dito si Donata. Ang asawa bang motok? Asawa-asawa na to niya, pre. Kaya nga naman uta, pre. Ay, dong motok. Pre ba dong, gidakop Donata dito kay Duna dahil sa kasong extortion. Og matot pa, do ko nun sila. Lalaki ang usa kapuyo ko nun niya. Usa? Oy. Wida. Mauna. Dong, tago dong. Kaya basi ikaw mo itudlo ni Donata nga kauban niya sa pagpangilad. Tago dito, tago dong. Saan tago ko taon ko? Tago dito dong. Ayati na. Mauna na kung kingunin mo mutok. Mauna ni. Sa tanto ni mong pili o babae na tumungkas pinilian, ni resulta na. Muna akong problema ron kung usaon na akong anak. Nga wala yung tao ni siya kalibutan nga maoba di ay nagbinuhatan atong babayana. Nabalaka ko nga basig usaon niya kaadlaw ni anak, gidakop na nga akong anak. Usamay akong buhaton ani, palihog tambagi ko ninyo. Unsaman kung kamong pasultihon, badong. Good morning, ma'am! Sa tanan! Nanamati! Ate Jujin, good morning dia! Good morning mga mama. Salamat kayo sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata. O niya gawa sa Don Pepe, palit mo sa OBM Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Lami, palit na mo. Kailangan kita mo inom og Don Pepe Tablia mga bata. Kay the best yung kailangan itong imnon. Happy yung tao niya. Kauntang Paulitos Macaroni Crunch o niya Tasty Fish Cracker o ingon man kining mag-ugom ta ng OBM Special kay happy yung kaniya. Sama ka ka-happy sa Happy Mart, waluna kulong tabudok ug baktan. Kung adto ko mali sa imong mga kinahanglanon, sa imong lawas, mga parang cosmetic, kadang mga kasapatos, bakos, ug uban pa, blouses, karsunes, happy ka kay barato ra kay sa Happy Mart. Nga naa sa waluna kulong tabudok ug baktan. Apan sa dili pa no, mga bata mo kasama ato sini great Ate Pres kay texting si Ryan Kangke. Birthday greetings February 6, 2025 Armando Canoy Lamak Pinamungahan Cebu. Nya wedding anniversary greetings si PD and Bilin Mahilom sa Sarita Kamugaw Pinamungahan Cebu. Okay, thank you kayo sir, salamat kayo. Nya kitang mga dagko sama sa opisina ni Kuya ni Pipito GR Pipito basta Toledo. Kuya ni Pipito magina ang atong imnon kana yung kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix maunay nindot kay natong imnon paningtod ta mulaban gyud na nato sa ato mga trabahoon mahuman gyud kay di ka batiog kapoy excuse me naap gyud ay kayuhan sa ato ang paglawas ang said Panyawan Coffee Mix ha adton lang mo didto og inom mo dito. Anak mo inom, kana mo imna ninyo ang said Panyawan Coffee Mix. So, sa tanang mga tao ni Former Kapitan June Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Good morning ni ta Lister Daan og ingon man Francis Esparis og ingon man Hari Iran Dave Tumulak. Pari Dave Tumulak si Jerry Garganira og ingon man si Nobi Abelia Cabatino sa tuang mga suod. Og salamat
you kayo sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Casmer Ararao. Thank you kayo. Ate Pres? Okay, og ako sa dang igreet ang tanan kay Gapuot, Talisay, Gulyat. O nga naminaw karon labi na good ni katong Mrs. ni John Agos. John Agos? Oo. Diha sa Puot. Maninda na sila og mga karne, barbecue niya. Kada adlaw naminaw gyud na thank you kay sa tanan. Og usab pasalamatan ako ang tanan nga nagtumar, nagmaintain karon og Said Panyawan herbal capsule. Said Panyawan herbal capsule with garlic. Said Panyawan herbal capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar. Ayog sipyata pag inom kada adlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw, inumdaan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig pariuto ni mo, maugyapon, usag yapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imunon, una ka magkaon sa imong paniudto. Maugyapon, inig panihapon nimo sa di pa ka magkaon sa imong panihapon. Inom na sa kadaan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Og alang na itong na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka, ayaw na magkahadlok or mag-uol, tugod kay doon na makatambal, makaayo, makapaalibyo ang atong kibati bahin sa kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usan na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imunon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut haalang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. Yes, okay kay Ate Preso. Salamat kay Tatay Bincio Ibrado, ha? Thank you kayo mo diya sa iba, Tatay Bincio. Salamat kayo nga imuhang mga tao din ha niya. Ikaw po, salamat kayo nga migamit ka sa tuang Said Liniment Oil. Ay, kablaka tayo kay puhon-puhon mo suroy ko diya. Dadaan ti ka, palitan ti ka aning Said Liniment Oil. Kay maumday ni mo gamito diya. Thank you kayo, Tatay Bincio Ibrado. Bincio Caballero Ibrado. Nya, sino Eusebio Padigos po? Caballero, o niya si Jaime Ebrado. Thank you so much kanyong tanan. Sila tayo hatag sa dako kay nangka, Gulyan. Di tagaan ko dako kay nangka, ba? O niya, wapam to mahinog ka sa ato pag-record karon pero inig-play ani, hurot ni. Hurot atong nangka kay... Dako ay bungahan, no? Dako kay pero buyag lang, usak kasakuhan. Wapa, Ate Pres, ako. Ilaw pa. Magdako diri, Ate Pres. Ano sa man hatag kay... Gabi Pagdrama naman mahinog. Pero guwang na. Guwang nga, ilan. Ingos Tatay Bincio nga, do adlaw dong. Ako ano na? Ay. Ayo. Ilan man mo nga eksakto na sa edad ng nangka, Ate Pres? Pagdanya gabay. Dako. Ang tunga tao. Ang tunga dalawa niya na doon din eh. Salamat kayo, Tay Bincio, ha? Tay Bincio, Ibrado, salamat kayo ni mo din, ha? Unya, sa tanang mo tao nga migamit sa ito ang Said Liniment Oil, thank you kayo nyo. Amo, gyud ang naghimog dabiruan sa ito ang tinuon nga mutabang sa itong kalawasan nga muwagtang sa itong panuhot, pabaol, parakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kutos, kumata, nilikay pagintan sa linggi, kung manghaplas ta sa ato ang Said Liniment Oil, nga anara mapalit sa butika. O niya, kung layo ramos butika, aton lang mo sa Facebook, i-type lang ninyo dito ang Said Marketing Incorporated, Panyawan Herbals, inyo na makita din ang mga genuine nga mga produkto sa Said Marketing. Unya na po din ang ato ang Said Liniment Oil, ang ato ang haplas, ang mga haplas, unya ang ato ang coffee na adiha, ang ato ang kape nga Said Panyawan Coffee Mix. Pwede na ninyo orderon sa Shopee. Ha? Mag-Shopee lang ta kung layo tas butika. Ma'am, good morning! Sa atong FB, dahil ningon dili nga, maguwat ko nila sa ato ang pun ako ang pasultihan. Ang iyang FB profile, Bulads Dail. Salamat kayo. Huwag yung muna sabi ni Tata Pasaun. Kaya maguwat ko na siya sa mga birds sa Bible. Thank you. Huwag yung muna sabi ni Ito ni Atata Ligas. Ito, Ma'am Rose. Kumusta ka mo? Huwag yung muna sabi ni
Honorable Idel Nazarino, Honorable Raul Butron, diyan sa Poblacion Oslob, thank you. Ay, sama kayo ang gidisinyo nga bagong munisipyo sa Oslob ni Mayor Ronald Guarin, Attorney Ronald Guarin. Hapit na mahuman. Nakita ka itong building dito sa Oslob Gulyat nga murag building sa Katsila, kawa mahuman. Wala ko kita, bam, kay wala ko kadto sa balay lang ng tiyaw ni Kuchel Victor dito. Ang bagong munisipyo nga gitukod, gisunod ang disenyo ang nakaraang eskulahan nga gitukod sa mga Katsila. Mura ba ka ng report San Pedro, ang Kural, ang ana. Salamat kay Honorable Mayor Ronald Guarin sa Oslob. Thank you. Naman usab ang mga staff nyo din sa munisipyo, silang Gina Kutko, sila ni Cindy Romanillos. Ayaw ko makalimutan, sila pa ka mo report sa inyong office. Celebrity Kojic Biorizo with glutathione ng papaya extract. Magpabilin ka mong younger looking, kutis artista o kutis porcelana. Dili sa pag-dry yung skin tungod sa mga sangkap ni nga natural moisturizer. Ang umano sa pudo lang kami blackheads, whiteheads, or mga katol-katol pugis-pugis. Celebrity Kojic Biorizo. Apan punta na ka mo sa butika, ha? Ayaw ko mo pataka pagpamalit. Celebrity Kojic Biorizo. Para ka na ka kababayan, Charles. Wait, sa mga kalakinan. Thank you. Okay. Unya mga kaigsunan, ang toksin, sus grabe kayo ni mo daot sa atong lawas. So, inasayon mo kung sa dadoon ng toksin. Maunay, toksin nga mo daot sa atong blood cells. So, atong blood cells, importante ka na. Kay maunay mo atod sa oxygen, nutrients, ug tubig sa atong kalawasan. Kung madaot ang cover o puto sa atong blood cells, tungod sa toksin nga musud sa atong kalawasan, masakit ang dagang sakit, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa na itong balatian. Constipated ka, labi ng yun, kanang atuang kidney, mauginay kuyaw yun kaayo, mauna nga kinanglan, i-flash out na nato ang mga toksin nga nisud sa atong kalawasan, pinaagi sa atong pag-inom sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Kaya ang G-Detox Plus Herbal Capsule, usakan natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients, ug maoy makapalig-on sa atong vital organs. Ang ato pag-inom, usar yung kapsula, mura nag-maintenance na to, usa ka oras di patabukaon. Pero doon na kay balatian kinahanglan, katulog yung kainom. Buntag to hapon, usa nga tos 2 kapsula, usa ka oras sa di pakamukaon niya, imna na nato 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kining mutangtang sa toksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender na to karoy adlaw, Gulyat. Si Sir Badong, Ate Pres. Badong. Oh, kani Sir Badong, Ate Pres na si anak. Karon yang anak, doon ay babaeng na ibog kayo katong ginganlan og sa pangalan natong bayhana. Donata. Dili katong usaba saling. Ay, saling. saling. Servidora. Buutan kaya saling Ate Pres nya dagan sa sudan tanan pinangga gyud kay siya ba karon gi baliwara gi scratch siya kay OE kuno kay siya ganahan ka ay di siguro ganahan nga i-treat siya murag bata Ate Pres. May nana ba karon nakauyab siya atong bagsi kayo igdaton kayo nya may siguro kito budag koan. Nauyab yun na, nagtipon sila, pagtipon nila, sus kuya man day, kay daghan may itong kaso, extortion tong bayhana Ate Pres. Kung saan na extortion lang? Ano nga, panghingi-hingi o mga tuong tanan, mao na, inutok ba, kanang kwarta nga da, pangila, da, inana, mao na iyahang kaso, sus karon kay, nadakpan, pagdakpan, kuyawan iyang silingan nga basig mo itudlo kay, nam kuno yung katakpuyo nga, kauban niyang pangwarta Ate Pres. Nya kuyawan si Koan, si katong amigo niya, kita ti pangalan sa imong amigo. Okay, basin og Litoy. O basin si mutok mo itudlo nga kaubang lalaki kay niana man kuno naasay kaubang lalaki sa ilang sindikato. Sindikato. Yeah. Grabe kayo. Mao na nga. Makabasig siya mo itudlo kay siya may katapusan gikaipon-ipon antong babayhana. Mao na antod karon Ate Pres, diba taon si Sir Badong nga basig badakpan iyang anak. Dakop gyud ang iyang anak. Sir Badong, naatay ipaambit na address sa Sirach 7. Okay? Yeah. Sirach 7, versikulo 23. Mato pa diri Gulyat, kung aduna kay mga anak nga lalaki, idokaha sila. Tudlui sila pagdisiplina sa ilang kaugalingon samtang bata pa sila. Ibuhat naman ni Sir Badong lan. Iya magi matuto ang iyang anak medyo gahil ako. Bitaw. Unya kung padayuno nimo diri sa kuan lan. Padayuno nimo diri sa Sirach 9. Verse 6. Ayaw itugyan ang imong kaugalingon ngadto sa mga babaeng puta kay tingali unyag bawa kanimo ang imong anak badlungal ginapermi kay masugamak unya siya pananglitan ug mao ning anang iyang nauyab ay miyembro sa sindikato maapil ang imong anak hasta ikaw mahasol og apil kay simbakulan og madakpan ako ra bang hibawaan lan kani madakpan bitaw nga dili pa ma-forward dito sa dakong presuhan das unahan.
Ikaw ba di ko ni magpakaon ng presuan? Pamahaw pa ni Utoy ko mo may maghatod sa mga anak? Di ba? O pagkaon? Oo. Kaya Kaya may kao diha libre. maulagay kung Basta na sa mga persinto-persinto ba? Kilo na eh. Ikaw may masol dito hatod. Kung idara na ka, unya ikaw pa'y mahasol sa imong anak, kay wa pa may trabaho imong anak, ikaw pa'y mahasol dito, padungag yun na siya, aron sa ingon, mahilikay sa mga ingon ani, mga hitabo ingon ani. Kay katulad yung bayhana, marumaro man di ito. Ang ako na ba, dili lang yun siya lakaw-lakaw ato, maadto siya sa police, sir, wag ko'y kalibutan na ng bayhana, sir. Ako nang kay ipon-ipon, kay abi na kong tarong, nahigugma man ko na, sir. Nya karon ana din na siya. Sultihan niya, tinuod ang mga polis, para doon na siya, dipinsan siya kong galingon, nga wa siya, baka pila-pila ng mga sindikato, ng extortion. At nang gingubitaw nila nga i-clear usang yan nga, i-clear mo ko ano. May pa, ano ba dong, sakto na gingon ni Gulyat, karon dayon, adto dito sa police station. Bisa tinugwa mo gimension sa babae, mas maayon na nga, managana mo daan. Mag-clear mo daan, kasi bako nag, kamoy mo pisang ilan, si Muto ko niya yung kauban niya sa sindikato. Tagam. Mauri ito siya, ba? Nga kanang doong palitikog kuan, wings ito doon nga kuan, palitikog napkin, anak, purti daghan na pangayoon, bakit maudi yung trabaho. Sige, panghingi anong kwarta. Wala daan, Sir Badong, aron sa ingon ng imong anak, malikay. Lipyo yan. Malikay. Eksakto na ingon mga minyo ng imong anak. Kay gusto ka makakita po, apan. Ug ingon naman lang ni Ana, nga, maghatag og labad sa imong may paywa. May paywa. Ang tagaroy Badong, ako'y mo ipon niya, di yun, maglabad imong Salamat po,